Sa ilasa. Lami. Karon nagpayong, well nagluto sa Bukayo. Nagluto mi outside. So rasa alas 2 sa hapon. Init kay so nami sa bukid mo ni among view. Mang nagluto sa Bukayo. Na siya among view. Nakapayong. Pero mabisayas. Pero mabisayas kuno to kato nasa Toni. Ni nasa Tumoy. Okay, sorry. Kana close up view. Terma Visayas power Mo na plant. siya Terma Visayas power plant. Kana siya kana ako tudlo ha. Okay. Abunan sa kang kamot. Basta kana siya. Ang night chimney. Kanay chimney nga taas kayo. Mo na siya Terma Visayas sa Toledo City, Cebu. So mo na ang view na to karon sa bukid. Then okay. Bagat Negros Atbang. Okay. So unsay ingredients para sa Bukayo gani? 1/4 kilo nga Sugar. brown sugar and then 1 cup nga coconut Water. Nag-rate na may coconut ganina. Mga pila to ka lubi? Duha ka lubi. So nagbuhat ni sweet dessert Bukayo. Sa Bisaya Bukaya among tawag. Okay ba sa tawagan na sa Tagalog? Siya. So nami karon sa bukid. So na siya.
siya ang finished product. Hubas na siya. Luto na to ang bukayo. Yay! Gikalami. Nanatay. Pang snack. Dapat dry na siya as in gisuyop sa lubi ang sugar. Kanay sugar. Sa ilasa. Lami. Okay. Pilit ka pang siko kayo. Doon pa ang plato. Dami yan. Kami ito dyan ay pan.